guys, kaya naabot ang bumero. Kaya kanin dua guys. Na-rate out ni guys. Pero nakadaot ako kamay nga income guys. Nag-request mo ko ni Lolo guys sa pin. Karon kaya na pin din sa pin ni guys. Naduhan naman ni guys na. Tulo na. Tulo na ako pin. Salamat. Sa pagtawag niya sa akong pin din sa pin. Tayo na si Tris. Yes, sulod. Ano na account na ba? Di ba kanisa ba? Nakita na nila ka mag-ibrihan na eh. Kung nag-apply na. Git, no? Doon rin siya ma.